Bahandi sa mga kabatan-unan, musentro ang tema sa Gabii sa Kabilin o GSK karong tuiga nga gipasiugdahan sa 𝗠𝗚𝗧𝗩 Foundation Incorporated. Karong umaabot Mayo 23, sugod sa alas 6 sa Gabii hangtod sa alas 12 sa tungang Gabii, 22 ka mga historical sites ug museums dinhi sa Cebu ang mutampo sa Gabii sa Kabilin alang sa pagpadayon ug paghatag og importansya sa Sugbuanong bahandi. GSK is an annual event. No? We're very proud to say in Cebu that we are the first and only of its kind in the Philippines. We are patterned actually after an event in Germany. It's called Long Night of Museums. Sanglit karong tuiga ang Year of the Philippine Youth in History, tumong sa GSK nga ma-feature ang kinabuhi sa mga kabatan-unan karon ug kaniadto nga mihulma sa kultura ug kasaysayan sa Cebu. We found out also that NHT is celebrating the youth to the birth anniversaries of our young heroes. We thought, why not have the theme for the youth also for Gabii sa Kabilin? And I think all of our museum partner sites agree that it's really important to include the youth in the promotion and conservation and preservation of our cultural heritage in Cebu. Tungod niini, youth-centered ang mga kalihukan nga giandam sa mga participating sites alang sa mga gustong mutambong. Apan dugang ni Marisol Gonzalvo nga nagpabiling hagit alang kanila ang pagdani sa mga kabatan-unan nga mosalmot sa Gabii sa Kabilin. Ang hagit is young people, their perception of museums are dark, boring, static, and there's nothing new. But ang ato ang gusto ipaabot sa kabatan-unan kung Gabii sa Kabilin is culture and heritage. Labi na ang Cebuano culture and heritage can be fun, can be exciting, and that they can be a part of it. First-time participant karong tuiga sa GSK ang Cebu Institute of Technology University o CITU. Gani matud pa ni Edwin Au, co-chair sa CIT-GSK, nga usa ka immersive art experience ang ilang giandam alang sa publiko. It's an immersive art experience based on 5 Cebuano legendary artists, from Impressionists to the more solo of the South to a contemporary artist, Pierre Famador, Adeste Guilmo, of course, Maestro Tinong Abellana. It's like an artwork will envelope the viewer. It's a tunnel of immersive art experience. Og usa sa mga returnee participant karong tuiga ang Archdiocesan Shrine for the Most Sacred Heart of Jesus. Nagkadayang kalihukan ang pwedeng maapilan sa mga GSK participants sama sa choir competition, mural competition, heritage hunt, cultural performances, children's activities ug food bazaar. Gani tungod libuan ang gipaabot nga motambong sa maong kalihukan, dunay ipatuman nga road closure ug diversion routes ang Cebu City Transportation Office. Kini si Queenje Joligon, alang sa MyTV, Cebu.